Karong Domingo ha atong gisaulog ang Epifania o ang pagpadayag sa Ginoo sa tibuok kalibutan human sa iyang pagkatao. Ug nining ato ang kasaulugan uban sa mga intensyon nga gibasa ganina, ato usab nga ihalad ang atong kaugalingon aron ato makaplagan ang Ginoo nga nagpadayag sa iyang kaugalingon sa daghan ug mga nagkalain-laing paagi. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ni ining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami, Ginoo. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami, Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa kahitasan. Ugaday sa iyang mga tao, dinisayuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagawom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo bugtong nga nagsamahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagton sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Maya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, karong adlaw ipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan pinaagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit.
Kinamong ipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon, Jerusalem, ug sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog, apan ang Ginoo musidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babae. Malipay kagayod inikakita mo niini. Bukusog pagpitik ang imong kasing-kasing. Tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat mahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukop ka sa daghang kamilyo, sa Media ug sa Ipa. Ang tanan nga gikan sa Siba, magdalag bulawan ug insinso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. O Diyos, tugahi ang hari sa imong paghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Ang katarong mula mo sa iyang mga adlaw, ug ang halawong nga kalinaw, hangtod nga mawala na'y buwan. Magmandun ta siya gikan sa dagat, ngadto sa dagat. Ugikan sa suba, ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarses, ug ang mga pulo magdala, ug mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba, magdala og mga halad,
tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud magalagad kaniya. Ginoon tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabos, kun magsangpit siya. Ug sa nagantos diha, nga walay mutapang kaniya. Maluoy siya sa ubos, ug sa kabuhos. Luwason niyang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo, nga ang Diyos pinagi sa iyang grasya, naghatag kanato ni ining buhata, alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Diyos kanako, ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag, ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu, ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaigo ng Diyos. Alleluia. Pagdaigo ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, dito sa yuta sa Judea, sa panahon ni Haring Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nga nangabot dito sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana sila, hain man ang bata nga natawo nga mao'y nahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini dito sa sidlakan ug moanhi kami aron pagsimba kadiya. Sa pagkabati ni Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibok Jerusalem.
Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Hudia. Mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nagikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Og nag-unag kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nangluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios nga dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa lain nga dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ngayong gabi ka natong tanan. Ningon sila, dili ko no maayo kung maghatag ka og speech o pakigpulong nga mangayo og pasyensya pagsugod. Na nalipat lang ko ang akong nabasa nga ngalan sa Ebanghelyo si Lucas, pero ang atong Ebanghelyo gikan ni San Mateo. Usahay masayop ta kay tungod sa daghan usab nga kakulian. Apan dili ka na mao ang rason. Tungod kay bisan sa mga kasalanan, sa mga kasipyatan, ang Dios kanunay nga magpadayag sa iyang kaugalingon aron mausab o mabag-o ang daghan og nagkalain-lain nga mga butang. Karong Dominguha atong gisaulog ang Epifania. Nga ang buot ipasabot ang pagpadayag sa Dios sa kalibutan. Kini usa ka matang sa gitawag og Theophania, no? Theophania o pagpadayag sa Dios. Niadtong panahon sa Karaang Testamento nagpadayag ang Dios sa daghan og nagkalain-laing paagi. Apan didto ra kini sa mga personal, sa mga propeta kang Moises. No, talagsa ra kaayo siya magpadayag sa iyang kaugalingon sa tibuok katawhan. Muna nga kining atong kasaulogan sulod sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, gipadayag o gipakita nga ang Dios nagpaila sa iyang kaugalingon dili sa usa lamang ka katawhan, kundi nagpaila siya sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Mo kana ang kahulugan sa Epifania. Ug dinhi atong makita nga sa atong pagsaulog present kanunay ang tulo ka hari. Actually, ang traditional nga petsa sa tulo ka hari is January 6. Una nga, og matawo ka January 6, tulo ra ka posibilidad ang ngalan kung magbase sa almanaki, pwede nga Melchor, Gaspar o Baltasar. Pero dili mahinungdanon ang ilang mga ngalan, apan ang ilang mga gasa, nga ilang gipakita, sumala sa atong nabasa sa Ebanghelyo karon, mao ang paagi sa pagpahibalo o pagpadayag o sa pagpaila kung kinsa ang Ginoong Hesus. O kini dili gikan sa mga piniling katawhan. Kini gikan sa mga tao nga nagtuon og siyensya. Og ilang nakita diha sa bata, og ilang gipaila kung kinsa gayud siya. Una, bulawan. Bulawan nagpaila nga si Hesus mao ang hari. Kay ang bulawan, kanunay mangyud nang i-identify og harianon nga personalidad, harianon nga dignity.
So mao na ang unang pagpadayag kung kinsa si Jesus, siya hari. Ang ikaduha nga halad mao ang insenso. Diha sa insenso atong makitaan ang kahulugan nga si Jesus pari. Parianon ang iyahang pagkatao kay natural sa iyang pagka-Dios, sa iyang pagkamanunubos, naghalad usab siya og mga pag-ampo alang kanato, alang sa katawhan. Mo kini ang ikaduha nga pagpaila kung kinsa siya. Ang ikatulo og katapusan nga gasa maunang mira. Kanang mira pait. Ang buti pasabot sa mira nga kining moong bataa magantos og mamatay og ihalad ang iyang kaugalingon alang kanato. Kay kana manggong mira muna siya gamiton usahay kanang papawala sa sakit. No? So muna siya ang buti pasabot sa tulo. Bulawan, hari, insenso, pari, og mira, martir, o naghalad siyang kaugalingon. Mo kini ang tulo ka mga mahinungdanon kayo nga larawan nga gipaila diha sa atong katisismo kon kinsa si Jesus. Apan mga kaigsuonan, dili limitado sa tulo lamang ka mga butang ug gasa ang atong pag-ila sa Ginoo. Daghan og nagkalain-lain pagayod nga mga kasinatian sa atong kinabuhi. Daghan kaayo ta nga mga giingon nga mao ni ang ako ang experience kasinatian sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ug kana tinuod tungod kay personal nga kasinatian. Apan ang nindot kayo niini mao nga mahabisan unsa man nga pag-ila sa Ginoong Hesus, dili unta makalimtan nga nailhan nato siya kay siya gasa mismo sa Dios kanato. Ang Dios nga Amahan naghatag og gasa pinaagi sa iyang bugtong anak. In other words, ang epipania dili lamang paghatag og gasa gikan sa mga mago o sa mga hari, sa tulo ka hari, kundi ang pag-ila usab sa atong Ginoong Hesus nga gasa mismo gikan sa kasing-kasing sa Dios alang kanatong mga katawhan. Muna nga dili ikalimod nga mahinungdanon kaayo ang gisulti sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 16. Kay nahigugma pag-ayo ang Dios kanato ug iyang gihatag kanato ang iyang anak, ang iyang bugtong anak, nga kinsay motuo kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Muka na ang maanindot kayo nga gasa sa Dios kanato. Tuguti ko sa paghubad sa in-English. For God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him may not perish, but may have eternal life. Ug diha ni anang mong bersikuloha atong makita ang acronym sa mahinungdanon nga gasa sa Dios kanato pinaagi sa iyang bugtong anak. For God, letter G, so loved the world that He gave His only Son, OS, that whoever believes in Him may not perish, letter P, but may have eternal life, letter E o L. G-O-S-P-E-L. Muna ang mahinungdanon kaayo nga gasa sa Dios kanato, gospel, maayong balita sa kaluwasan. Ug maunta kanunay ang atong sagupon kay sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo, nagkinahanglan kita sa iyang presensya ug sa mga pag-awhag, pagdasig ug paghatag og grasya ug panalangin aron mapuy-an nato ang atong kinabuhi, dili lamang ang atong tawhanon nga mga panginahanglan apan labaw sa tanan ang atong espirituhanon nga pagkaanak sa Dios. Busa sa pagsaulog nato nining santos nga misa karon ug sa pagpadayo nato sa pagpuyo sa atong tagsatagsa ka kinabuhi, hinaot unta nga kita usab mismo mahimong instrumento sa pagpahayag sa epipania sa Dios ngadto sa atong mga kaigsuonan. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios
Ang amahan ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugod ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron mahukom sa mga buhi ug sa mga mamatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahanog sanak, dungan sa mahanog sanak. Gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa asa, sa Santos Katoliko ug Katolikong nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga namatay, ug sa kinabuhi sumabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, mianhi si Jesus sa kalibutan, aron kabigon ang tanang katawhan ngadto kaniya ug ngadto sa iyang amahan. Busa puno sa pagsalig, mutuaw kita sa pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan, padayong magkabig sa katawhan, ngadto sa atong Ginoo, magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga naa sa daplin sa katilingban, ang mga masakiton, ang mga inutil, ang mga kabos ug ang mga makasasala, matagad ug matubag ang ilang mga panginahanglan. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga sama sa tulo ka maalamong mga tao, gikan sa silangan, magmanggihatagong kitang muhalad sa atong mga gasa o mupaambit niini ngadto sa mga nanginahanglan. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga ang halangdong sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa mga gipahinungdan nining santos nga misa ug sa atong mga minahal sa kinabuhi, mahawas gikan sa ilang kasakitan ug makasulod na sa langitnong puloy-anan. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Langitnong Amahan, nagpasalamat kami sa imong mga hatag ug mga gasa nga imong gibubo kanamo. Amo unta kining gamiton sa pagdala ug pagkabig sa imong katawhan nga na kanimo, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Mugna sa Dios, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang ug ang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginama
sa kamot sa tao, hala sa ulipon, pinagi niya ang Ginoo pagaday gun. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Duwatan tas kinuhos kibisog ikan sa imong mga kamot, alang sabday pagmay siyang ngalan, alang usab sa dong gabuslanan, o sa tibugyan santos nga siban. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan, ang gihalad namo dili na bulawan, insenso og mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao sa Kristo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nga dosa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunay nga laraw sa kaluwasan. Imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawan. Karon nga ang iyang himaya bisidlak dinhi kanamo nga may mga kamatayon imong gibago ang katawhan. Diya sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ug pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dahawata kini ninyo nga tanan, ug panginom kamo nga tanan di kaniini,
Kay kinimo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, dihatag nga na kanimo magagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Sa sugo sa atong manunubos og inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos sa Jesus ang Kristo. Kay mo man ang gingarian, ang gahomogang himaya, ang tod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
manausap kanimo. Makita nato karon ang timaan sa tong panag-inig sa unay. Shalom, peace, kadait, kalinaw. Poderoo sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan katong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, di ako angay nga kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamayo mamayo ako. ako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausap kanimo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang Dios nga mitawag kaninyo gikan sa kangitngitan ngadto sa iyang kahayag nga katingalahan, sa iyang kaluoy, manalangin unta kaninyo og maglig-on sa inyong kasing-kasing pinaagi sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Amen. Amen. Ug ang Dios maghimo unta kaninyo nga mga kahayag alang sa inyong mga igsuon, kay nagsunod man kamo nga masaligon kang Kristo, nga karong adlaw nagpakita nga kahayag nga nagdanag sa kangitngitan. Amen. Pagkatapos sa panaw, mudangat unta kamo ngadto kaniya ang gipangita sa mga mago, samtang naguna kanila ang bituon, ug sa dakong kalipay ipalga nila ang kahayag nga gikan sa kahayag nga si Kristo ang Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.